25 pesos. Mao kini ang budget sa pagkaon sa usa ka adlaw sa matag PDL sulod sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center o CPDRC. Kung bahinon kinig katulo, mahulog nga 8 pesos ug 33 centavos lang ang igahin sa ilang matag kaon. Si Tatay Rex kinsa mag-30 ka tuig nang nagtrabaho isip food inspector ug messman sa prisuhan, misaysay nga gikan sa 60 pesos, gipaubos ngadto sa 25 pesos ang food budget panahon sa niaging administrasyon. Para nako, lisod ang pagbahin sa kuwang. Gikan siya sa 60 padung sa 25. Na kuan siya ang budget ni that was 2024 of January. Diri na may PDL diri nga nagalin garden. So muna siya additional na ko nga kuwaon kanang pitsay, malunggay, alugbati. So ako ning isagol ani. Gani atong naabtan sulod sa CPDRC ang pagrasyon silang sudan nga munggos. Naglinya bitbit ang ilang mga panaksan alang silang paniudto ang mukabat 973 ka mga PDL. 50 niini ang mga babay, samtang 923 ang laki. Dugang pa ni Tatay Rex na kung hagit gyud matag adlaw ang pagpaigo sa 25 pesos nga budget. Sama sa manok ug baboy nga mukabat ra sa usa ka pulgada ug tunga ang gidak-on sa hiwa matag PDL. Ang budget na mo is 25 pesos per day. Kunya, bahino ni siya sa 973 ka PDL. So, naina ni ang gawas sa hiwa na mo. Kini baboy, samtang kiri, manok. Mo ni sa kadagwapon ang hiwa sa manok. Ang bosyo sa prisuhan nga si alias Joel, misaysay nga tungod sa pag-ubos sa ilang budget sa pagkaon, ubay-ubay sa ilang rasyon kaniadto ang gitangtang na karon. Sa una, nindot pa tong kaon rin, kaya nabot ko rin 2016 pa man to. Among manok sa kahiwa, ang among baboy sa kahiwa, nami rasyon nga isda nga hilaw, nami mga utanon. Itong previous na, wala nag-ana man nung kawagtang, nawa among pan, nawa among hotdog. Daghan nga nangawa ang rasyon niya. Dili man sa saon budget ng mga 25, digid maigo niya. Pulos ba yung mga laki diri niya. Ngita mig paagi, magtinabangay lang pud mi. Ug kinsa tong naay pagkaon nga sobra, amo lang sa i-share diri tanan para magkakaon ra pud mi. Na may dalaw na itunol. Gipahimugatan sa bagong jail warden nga si retired Superintendent Dr. Felipe Montejo ang pag-aproba sa giduso nga pagsaka ngadto sa 68 pesos food budget ni Gobernador Pamela Baricuatro. Kinahanglan na gid siya nga isaka na siya para gud makakaon sa daog maayo ang nutritious nga pagkaon nga ato nga PDL. Kaysa nasyonal ang budget sa pagkaon is 70 pesos. So dako kayo ang difference. Sa pagkakaroon siguro kung ma-approve na to ko ang 68 pesos medyo makakaon na sa tagkarne siguro. Gawas niini, 3 ka buwan sukad siyang paglingkod isip warden sa prisuhan, dunay pipila ka mga programa alang sa mga PDL ang gipatuman ni Montejo. Lakip na ang itawag diin mamahimo ng masturya online o maka-video call sa ilang mga pamilya ug mahal sa kinabuhi ang mga PDL. Ibalik sab ni Montejo ang conjugal visitation na pila ka tuig na wagtang sulod sa CPDRC. Atong naabtan ang duha ka managtiayon nga mapasalamaton sa pagbalik sa maong programa aron mas maglig-on ang ilang relasyon. Dako pasalamat jud na gabalik sa warden ng nani mga 5 years siguro nawa pud na daghang nalipay sa 30 to 1 hour kung walay magsunod maabot ra gani o sobra pa magyasahay. Ako ba ni siyang tabang ninyo sa inyong relasyon? Para magmalig-on. Padayon sab ang mga income-generating projects sa prisuhan sama sa parole and decor making. Tabang ni namo diri kay namay daghan nga musuod sa diri mamalit nga mala sa namo nga namoy nga sa mga kinahanglan ba. Tong ganahan nga muwapas og pahimog mga parole, pwede ra makapili ra tag kanang sa kunsa nga decide sa parole. Nagkanayon si Montejo nga sa umaabot nga tuig, dugang educational and skills program ang iyang ipatuman sulod sa CPDRC. Una na kong gi-introduce is therapeutic modality program reintegrate sa society, at least reform na sila. Ako yung mga program karon nga i-introduce, labi na ang kuhatong ALS o sa TISDA, additional skills nila. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.